Sa usa ka lugar, ubay-ubay jud ang mga istorya nga atong madunggan ug mahibaw-an. Labaw na sa mga istorya nga hadlok ug misteryoso. Sa lugar sa Batyangon, Hingog City, aduna tay usa ka mamayan nga nipaambit sa iyang nahibaw-an nga panghitabo diri sa ilang lugar. Itago na lang nato siya sa pangalan nga Edith, usa ka 28 anyos nga babae. Mato pa niya nga atong 2017 or 2018 daw kini nahitabo ug usa ni sa dili jud niya malimtan nga istorya. Ayha pa gisaysay ni Edith ang panghitaboa, nangutana pa siya nga, kadumdum ba baka ang dalan nga padulong sa lunaw? Kanagong dapit sa Batyangon? Mato pa niya, ngit-ngit kuno na kaayo nga lugar ug palikuon pa jud. Sa una pa lang daw, kinaingnan na siya pirmi sa iyang mama ug papa nga kung moagi didto, dapat jud nga moserbato kay naa kunoy gatabok-tabok didto nga dili mo nato. Ubay-ubay na pud daw ang mga nadisgrasya didto kay matud pa sa mga tigulang na kunoy gapanguha tirang dapita. Kining panghitaboa nga gisaysay ni Edith kay gikan sa nasinatian sa usa ka driver sa habal-habal. Kay naa kuno tuy usa ka gabii nga nakaagi ning driver dirang dapita sa Batyangon. Hubog daw siya gamay pero igo pa kuno nga makapakuli. Pag-abot kuno niya diha sa likuon nga dalan sa Batyangon, kalit lang daw nga napaong ang iyang motor ug mihunong. Pero sa dihang paglantaw niya sa gas, puno pa man daw, mauto nga nakuyawan siya. Ikapila na kuno niya ginasigi og kaskas ang iyang habal-habal, pero dili man siya moandar. Maunang wala na lang siya'y laing mabuhat kundi i-parking na lang ang iyang habal-habal at mga sa waiting shed. Samtang nanigarilyo daw ning driver, nagsikis siya saba-saba dala pamalikas. Siguro tungod sa kahubog o kaulion na pod siguro siya. Pila ka minuto ang milabay, kalit lang daw nga na ay nitapik sa iyang abaga. Paglingi niya, usa ka tigulang nga lalaki ang iyang nakita. Dong, napalungan ka no? Pangutana sa tigulang. Ambot, ni kalit lang man litsi. Tubag sa driver. Natingala daw ning driver nga nung naapay tao dito. Kay wa man siya nabatian nga naay naglakaw paduol sa iyaha. Miskan tingog man lang daw sa tsinelas. Alangan man pud daw nga naapay magpabilin sa waiting shed nga alauna naman tuwa sa kadlawon. Tapos, ang palibot, puro daw dagkong kahoy ug ang mga balay kay distansya pa. Nakuyawan po daw siya kay nganong gitugnaw siya nga mantawi hangin. Lingi unang taniya ang tigulang pero nanibawat daw ang iyang balahibo kisa dihang paglingi niya gasigan na ang mata sa tigulang. Nagngisi ug niistorya sa iya sa lawom nga tingog. Kung wala ba mo diri, pagsirbato mo aron wala po'y maliksan. Grabe ang kakulbang ang gibati sa driver ato, pero nakatubag lang gihapon siya sa hinay nga tingog. Lo? Wala gilo? Wala niya matiwas ang iyang tubag kay kalit lang daw nga niatubang og giduol ang tigulang sa iyang nawong. Nagkadugo ang mga mata ug murag na suko kuno dala sulti sa iya o. Asal nakalimot mo to, ang uwang gabi, iniwalbon ka. Sa grabing kahadlok, nakasinggit ang driver ug nagdali-dali sa pagsakay sa iyang habal-habal. May ganan daw kay ni andar palit ang motor. Ipaspasan niya ang dagan. Paglingi niya balik dito sa waiting shed, nawala na daw ang tigulang. Miskan kunod nga dili siya relihiyoso, nakaampo dyan daw siya ahat. Pero sa dihang unahan na daw siya gamay sa Batyangon, musampit na unta siya og amin. Kalit lang daw nga naay ni Sambit ug nihunghong sa iya og amin?
Nitindog daw tanan balahibo sa driver ug grabing singot sa iyang mga kamot. Kay abin niya wala na siya laing mabatian. Wala na daw siya mulingi ug wa siya nagpaapekto kay basig mawad-an siya kontrol sa manubela. Pero sa dihang nakabati daw siya nga kalit lang nga ni bugat ang iyang likod ug nanakit iyang liog. Wala niya tuyo ang nantawon ang side mirror, pero sa dihang paglingi niya halos moambak na daw ang iyang kalag sa kahadlok. Kay naay usa ka babae nga nagbaba sa iyang likod, dala kapyot sa iyang liog. Nagngisi ug nagtan-aw diretso sa iyang mga mata sa samin. Samtang nagampo daw siya sa kahadlok, nakaingon siya sa iyang kaugalingon nga, Ginoo ko, tabangi ko. dayon ninghunghong ning babae sa iyang dalunggan. Ginoo ko, tabangi ko. Grabe daw ang pangurog sa driver. Naghilak na jud daw siya sa kamulo ampo sa Ginoo. Tapos nabantayan niya nga ang rosaryo nga nagbitay sa iyang manubela. Iyan ning gikuha, gikuptan og ayo, samtang nagampo nga makauli siya nga way mahitabo sa iya kay naa pa iyang pamilya nga gahulat sa iya. Paglabay sa pipila ka minuto, nakagawas na daw siya sa batyangon. Nangurog ang iyang lawas sa kahadlok, pero pagtanaw niya balik sa side mirror, nawala na ang babae. Mato pa pod ni Edith nga pagkaugma daw ato nga gabhi una kay ni anha tong driver sa ilang balay aron magpatambal sa iyang papa kay gasakit kuno ang likod sa lalaki. Gipasulod daw dayon ni nila ug gitan-aw daw sa papa ni Edith ang likod sa lalaki ug nakuyawan siya kay napuno sa samad. Kamulo daw ginatambalan sa papa ni Edith ang lalaki kay kamulo sab daw kini nagsulti sa tanan nga nahitabo sa iyaha ditong dapita. Inighuman daw og panambal sa papa ni Edith kay kisultian niya ang lalaki nga, Baliki to dito dapita dong. Dagkuti og kandila ug pangayo og pasaylo sa pag-agi sa ilang oras diha sa dalan. Gisunod sa lalaki ang tambag sa papa ni Edith. Pagkasunod adlaw daw ato, kay nibalik ang lalaki sa ilang balay. Kitanaw sa iyang papa ang iyang samad, ug nakuyuan kay tungod kalit lang daw kini nga naulian. Pero ayha pa miuli ang lalaki kay naa siya'y gipangutana ngadto sa papa ni Edith. Kol, nganong atong panahon na nga grabe na akong kahadlok, nanawag ko sa Ginoo nato. Nganong nakasambat man ang babae sa akong mga pag-ampo, murag wala man siya nahadlok. Gitanaw daw siya sa papa ni Edith ug miingon, Kabalo ka dong, ikaw mismo ang nakahibalo kung ngano. Pero tubak ako, sa imong kahadlok atong orasa, tinud-anay ba jud ang imong pag-ampo? Nahilom kuno ning lalaki. Kay nahuna-hunaan daw niya nga tinuod ang giingon sa papa ni Edith. Kay dili man daw siya relihiyoso, dili po daw siya maayo nga tao. Nanawag lang siya sa Ginoo ato nga gabi una kay tungod sa iyang kahadlok. Sa iyang pag-ampo ato nga pangitabua kay dili kinasing-kasing kundi nagikan sa iyang huna-huna. Nakahilak daw ning lalaki kay tungod nahuna-hunaan niya nga layo ra iyang relasyon dito sa Ginoo. Mato pasab ni Edith nga sukad ato kay nagsugod na og simba ang lalaki ug permi na siya moana sa ilang balay aron magpatambag sa iyang papa. Matud pod sa lalaki kay wala na siya gibalikag pakita atong tigulang og babae.